Inspeksyon sa taga-office of the building official kon Obo sa Cebu City Hall ang condominium building kundi natagak ang 4 anyos nga batang lalaki. Patay ang mga bata nga nahugikan sa ika-20 City nga andana. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Pasado alas 9 kaganihan naabot ang labaw sa office of the building official kun Obo ug ilang mga personnel. Subay kini sa pag-inspeksyon ug pakisusi sa condominium building sa may barangay Lahog human sa aksidente sa usa ka bata niadtong Lunes. Natagak gikan sa 27th floor nga unit ang 4 anyos nga batang lalaki paingon sa canopy sa 3rd floor. Sa inspection, gitan-aw sa Obo chief ang susama og itsura nga unit nga gipuy-an sa bata ug sa iyang inahan. Matod ni Architect Florante Catalan, ang klase sa bintana sa maong unit awning window o kanang muukab-ukab sa ubos. Sa kang-a sa bintana, gituuhang dito milusot ang bata. Awning type mo siya nang iano nimo mubuka. But ang ilang bintana is kuan siya kanang safe ra gyapon kay naman siya limiter nga nabutang. Sadto sila siguro I don't know sa nga panghitabo anong nahulog ang bata dito. Gimando sa Obo sa tagduma sa condominium, suspensohon ang trabaho sa maong unit. Suspend na to ang portion nga tagaan po na to sila gigayon nga mo submit sa ilahang incident report kung sa nahitabo bitaw. Then atong tan-awon ang ilahang design nga bag-o or unsa magani na. Nagpaabot sab ang syudad sa report gikan sa developer sa mga laka nga himuon nila ingon man pamaagi nga kalikayan nga mahitabo kini pag-usab. Naa na ni siya sa operation nagdaog. Although ang ilahang plans and documents, in fact naka-issue na to occupancy ani nga building, sabot ana compliance siya sa tanang balaod. Until when ang suspension? Until nga ma-comply nila ang katong area nga makorek nila. Gisuwaya namo nga makuha ang habig sa condominium developer apan wala mi-issue og bag-o nga statement ug nagdumili pagpasud sa mga sakop sa media. Nakig-alayon pasab kami kung may bag-ong pamahayag nga ipagawas. Apan sa nahaunang statement, mipadangat na sa ilang pahasubo sa insidente ug sa pagsiguro nga ipatuman ang safety measures sa musulod sa edipisyo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.